may ganting madawato. Okay, mayong buntag mga higala, among mga suki o mapinalangga ang ating paminaw. Dinhi nining tulumanon kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nag-andam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tuluman na usab nga nagapanuktok og magabukas sa atong mga salabutan og magahatag kanato og insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kumplitong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang mayong balita pagadumalahon karong buntaga sa inyong mahigala, Brother Isaw dito o kinusab si Brother Louie Clavis ni nata bisita karon nga kabuntagon. So wala din si Brother John, no? Wa din si Brother John tungod kana siya importante kaayo nga lakaw nining adlaw. So duha rami ang dumala karon sa programa. Kami si Brother Isaw ug naamoy mga mensahe di mga higala di na i-ditso og send sa akong number kang Brother Louie Clavis nga number aron ato din ang matagad mabasa nato na ug kung naaman galing mo mga pangutana so mahimo nga inyong i-send mga higala sa number o pwede mo aron mo padala og mensahe diri sa atong comment section sa Facebook, no? So kamong tanan mga pinalangga namo og mahinigugma nga mga tigpaminaw, mga viewers kinasing-kasing mo namo nga gina-welcome ining sayos kabuntagon dinhi nining tulumanon sa kini ang maayong balita. Alang niadtong mga bag-o nga mga tigpaminaw o niya mga bag-o nga viewers for sa ato nga live. Kung doon na mo yung mga importante nga messages sigala o niya gusto mong mo text diri nato ang akong number, kang Brother Louie Clavis nga number 0926-8869-758. Akong sublion 0926-8869-758. Okay, mo na number nga pwede nyo matiksan higala aron atong mabasa ang inyong mga mensahe, greetings man or uban pa nga mga importante nga mga messages ato na nga ikalipay sa pagdawat unya basahon ta na parang mapadangat nato ngadto sa inyong mga minahal sa kinabuhi. Okay, nining kabuntagon higala so di pa ta mo padayon sunahan maminaw usatag mga huni sa awit, mga alawiton bahin sa Ginoo na maka-elevate sa atong pagtuo pag-alagad kami. Malimutan, matatikan
Okay, padayon ta higala nga tusunahan. Minaw gyapon ta og mga huni sa awit no dinhi sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. So kung naamoy mga mensahe diha mahimong inyo nang ipadala diri higala kay karong taud-taud atong pangbasahon ang inyong mga mensahe no nga inyong ipadangat dinhi. Okay ni pagay mensahe sa awit nga atong madulog. Ang kasingka, singko magmalipayon, bisan mo put ang kagulanan, ang akong naugayod padayonon, ngadto sa luyan nga langit mo. Hangtod niya ako magmalipayon, hangtod niya makitang himaya dito sa syudad nga lambing matahong giandam sa matino mano. Mga butang niining kalibutan, ang tanan man pulos kakawangan, upan ang handi o kalingawan, mga handang lamang kanang-kanan. Hangtod niya ako magmalipayon, hangtod niya makitang himaya dito sa syudad nga labing matahong giandam sa matinong mano. Ang panahon nga atong ginabuhat adunay daghan nga katalagman, apan mo ba ligayod ang Ginoo sa langit niya kita dadon dito. Hangtod niya ako magmalipayon, hangtod niya makitang himaya dito sa syudad nga labing matahong giandam sa matinong mano. Giandam sa matinong mano. May adlaw nga ikaw mupati kaluya ang tanan sa walay paglaom. Abandonay sa nga muhatag kanimo kalig unsa pag-alaga.
Walay bagyo ni Onos dito. Ang mga dalang lundon bulawan, ugalan laway pagsalud. Ugangan laway pagsalud. Wala ko'y maangkon nga bahang didinhi sang likay kabusman sinalikway pa tuwara sa langit ang dako nga ganti mamaan ko nimo kung mutuman ka luyo sa adlaw, luyo sa adlaw, tuwara dito ang puluyanan. Luyo sa adlaw, luyo sa adlaw, ianda ni Jesus ang puluyanan nga bulawano. Usap kita magpadayon sa atong pagpanaw, bisan nagalibot daghang pagsulay tuwara sa langit ang dako nga ganti mamaan ko nimo kung mutuman ka luyo sa adlaw, luyo sa adlaw, tuwara dito ang puluyanan. Luyo sa adlaw, luyo sa adlaw, gianda ni Jesus ang puluyanan nga bulawano. Gianda ni Jesus ang puluyanan nga bulawano. Okay, padayon tahigala sa pagtunol nga na kaninyo sa mga labas o mga pagpangumusta nini nga sayos kabuntagon sa adlawng Domingo. Atong nadungog ang mga nagkalain-laing mga huni sa awit nga makapalambo sa atong pagtuo ngadto sa Ginoo. So good morning day sa tanan natong mga listeners o mga viewers diri sa Negros Oriental o sa Negros Occidental. So kamong tanan diha mga pinalangga namo nga mga listeners, kinasingkasing mo namo nga gina-welcome nining sayos kabuntagon. Nga sa atong mga viewers diha, ato sang ipahinumdom dahil sa tanan itong mga viewers, no? Pilipinas o guban pang bahin sa nasod sa kalibutan nga naglantaw karon. So mohangyo mi diri sa kini ang maayong balita nga palihog atong i-share mga higala ang ato nga programa para nga daghan ang mabless, no, pinaagi silang pagtan-aw o pagpamati sa mga pulong sa Ginoo nining sayos kabuntagon sa unang adlaw semana sa adlawng Domingo. Okay. Maayos ang buntag sa atong mga tigpaminaw, mga viewers nato diri sa Masbate.
kalabanan diya sa Masbate atong mga kahigalaan, mga kaigsunan, nag-view sila sa atong programa sa atong live no sa Facebook. So good morning yung tanan diya sa Masbate. Ano mainguman sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga kahigalaan ug kaigsunan diri sa probinsya sa Biliran. So good morning sa mga Lagarisa family. Ni atong pasalamatan diha si Brother Kinsing Lagarisa sa iyang sound system no diya sa Adislagan. Good morning sa tanan nga taga probinsya sa Leyte. Good morning diya sa Ormoc, atong mga minahal dihang mga kaigsunan ug kahigalaan diya sa Matag-Ob Leyte. May isang buntag sa tanang taga Merida nga naminaw. Tanang taga Baybay Leyte, Baybay City, mahigala. Good morning ni Brother Otik Saniko. May buntag ni Brother Otik diya sa Baybay City. Ni ato mga pinalangga nga mga tigpaminaw mga viewers diri sa Palonpon Leyte. Good morning no tanan taga Palonpon. Anya tanan nga taga Tabango Leyte ato sang gipangumusta diya sa Isabelite. Anya ato mga pinalangga tigpaminaw diya sa Kananga, diya sa San Isidro Leyte o dinisab sa Kalubian Leyte og sa Bilyaba. Ni atong pasalamatan ang mga Encinso family Des Bilyaba sa ilang naglanog-lanog nga sound system o si Ma'am Gritsin Novela. Mga silingan nyo diha nga naminaw sa mga lanog sa mga sound system. So, gi-welcome mo na mo higala dinhi sa atong tulumanon sa kini ang maing balita. Mag-uban-uban ta hantod karong alas 9:30 higala nining sayos kabuntagon. Ani atong mga kahigalaan nga naminaw sa diha sa Islas Camotes karon. Good morning sa tanang taga Camotes Island, mga nagpaminawan sa radio, ang uban sa live nato nga broadcast sa Facebook. So good morning yung tanan diya ug atong itunol ang mga pagpasalamat ngadto ni Brother Tato Sotilo siyang trumpa sa ligamit des lower kagkagan. Ni ato sang pasalamatan ang mga silingan nila diha nga naminaw sa lanog sa pulong si Ginoo. Kanya dirita higala sa isla sa Bantayan, naglangkob ka na og tulo ka lungsod, Madridijos, Bantayan og sa Santa Fe. So tanan diha atong mga listener, atong mga viewers, atong gina-welcome og gipasalamatan sa gyapon nato ang atong mga pinalangga nga makahigalan og kaigsunan nga nagamit og mga sound system. Alas Brother William Tadlas. Aniya, salamat po. O sila si Brother Cotejo sab diya sa Atikad. Ato sa gipasalamatan ni Brother Lucernas dito sa Isla sa Lipayran. Tanan ginihan taga sakop sa lungsod sa Bantayan. Kani atong mga kaigsunan kay do natay daghan diya nga mga nahimong mga kaigsunan. Tungod kay gihikap ang ilang kasing-kasing sa Espiritu Santo samtang namati sa mga pulong sa Ginoo dinhi sa kahanginan. So salamat kayo tanan diha taga Isla. Kanya atong pasalamatan si Brother Lot Villa Billy diha sa Santa Fe, diha sa Ocoy Santa Fe siyang sound system. So good morning sa tanang taga Santa Fe, diha sa Isla silang tagaan, Isla sa Kinatarkan, Isla sa Bitngel, Isla sa Malapascua og sa Carnasa Island. Din adunay atong makahigalan og kaigsunan diha nga nagsunod kanunay sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, atong mga pinalangga nga matikpaminaw mga viewers dinhi sa mainland Cebu. Diin taas-taas og maabutan kini atong broadcast. Labi na sa mga tumoy sa mga kabukiran sa mapananglit yes Balanban, yes Magsaysay. Nakamagi evidence kay mga pamilyas, mga bunagin, mga Latayada family nga nahimo silang SDA, mga higala, tungod kay ilang gisunod pagpaminaw ang programa nato o niya gihikap sila sa gahom sa Espiritu Santo, nakahimo sila pagsabot o pagpangalaga diha kanimo. Ni ato sa mga pinalangga nga mga listener karon diha sa kabukiran sa Asturias, diha sa Tuburan og dinhi sa Taboylan, no? May buntag sa tanan taga Taboylan. Diya sa Olibo, Kalumbangan, sa Dalid, o niya dinhi sa Gimpilakan. Good morning yung tanan.
ato siyang gipangumusta karon si Brother Maning Masbang, bro. May buntag nimo. Si Brother Pipi Orsabia diya sa Sabah. Good morning, Brother Pipi. Onya tanan natong mga listener dito dito sa Katmon. Labi na diya sa mga kabukirang barangay sa Katmon, diya sa Santikan. Kay nakamit magita, kay nakaadto magita sa kaisa sa Santikan. Adunay daghang mga listener kay bukid nga barangay man na higala nyo. Perti lanuga man ito sa programa. Gapaminaw sila sa radio. So may buntag dito tanan. Dias Agsuwaw, Katmon og Sabungyas. Naasay atong nainpa na hibawan nga one family nga nakapangalagad si Ginoo. Tungod kay gihikap sila sa Espiritu Santo samtang naminaw sa programa. Mga lay minister na higala, mga komendador family, no? Komendador family. Na kana sila ning tungha lang yun simbahan dito sa Santikan. First time nilang observe dito kay nangita silang simbahan pagkasabado sa Adventist kay di na mapugdan ba silang gibati ang kamatuoran. Tungha sila kay gustong Adventist niya karon Adventist tigil sila. Anya gitukuran silang simbahan tungod sa kalayo man bukid nga barangay sa Katmon. Diha sa Agsuwaw ug Sabungyas nanay gamay nga chapel diha simbahan. Diin ang mga kaigsunan diha nga mahimong Adventista anha na lang sila magsimba pagkaadlay ng pahulay. Na diri sa makabukirang barangay sa Sugod, lanog po ni atong programa ug daghan na kayo diha nga nangahimo nga SDA nakasabot man ang alang sa atong mga listener karon sa bisan asa mang dapitas kalibutan. Sa diha nga inyong nabatyagan mga higala ang hikap sa Espiritu Santo Diyos tong kasing-kasing. Ayaw nagbalibari kay gihikap ka aron ka mga lagad si Ginoo tungod kay gihigugma kas Ginoo. Sumanang gi-invite nato atong mga pinalangga nga mga tigpaminaw nga kon pananglit nasabtan yun nato ang kamaturan mahigala. Ayaw mo pagpanuko, dool mo sa mga simbahan sa inyong mahigala nga Seventh-day Adventist Church, no? Matag Sabado ang regular nga pagsimba. Pwede mo observe mo sa simbahan o gusto mong mutunog dugang pagpailala mo kay diha sa church na ay mga tao diha nga ang ilang hiyas mo Bible study. Munang pagpahibalala mo aron mahatagaan mo dugang pagpasabot sa mga pulong sa Ginoo sa bisan diin nga dapit nga dunay Seventh-day Adventist Church. So ginawelcome mo na mo higala matag adlaw nga Sabado. Kana kung nabatyagan ninyo ang pagtandog sa Holy Spirit. Kay ato ra ba ang pabungol-bungulan atong isalikway ang hunghong sa Espiritu Santo nga nasabtan tong kamaturan ng mga lagad tas Ginoo. Kuyaw kay na nga sa atong sige og possessed ba na misupak kita sa tingog sa Holy Spirit. Basig moabot natong kamatayon niya mahog na siya sin against the Holy Spirit. Ang sala nga wa nato kahinulsuli. Kay atong gisalikway kanunay ang tingog sa Espiritu Santo nga naghunghong kanato atong gipagahi ang atong kasing-kasing. So atong mga tigpaminaw diri sa Bourbon, no? Daghang putag mga suki sa Bourbon o daghan na po mga nahimong SDA diha sa Bourbon sa ilang pagpaminaw sa ato nga programa. So mayong buntag no diha sa Poblasyon Bourbon. Nasa mga na-Adventist diha diri sa Lao o niya diri sa Calabira Bourbon. Nasa tayo mga igsoon diha nga nakapangalagad si Ginoo. Ano diha sa Bundo Bourbon. Good morning sa tanan diha kaninyo nga naminaw sa atong programa ni atong pasalamatan magnaron diha ang sound system ni Brother Amay Pitogo naglanog-lanog ron diha sa San Jose diha sa Bundo Bourbon. So good morning niyon tanan taga Bundo Bourbon. Ni atong matigpaminaw sab diri sa dinhi sa San Jose Bourbon. Pasalamatan sa nato si Brother Rodrigo Villamor sa iyang sound system o Giyan Tilok family.
Niya kumusta di ay ni Brother Amay Pitugo di and family, na Brother Rolando Villamor o sa tanan na lang taga San Jose. Diha sa Kaguyom, ani diri sa Tabugon, daghang puta mga tigpaminaw sa Tabugon. Good morning di ay na ni Brother John Lobitania, iyang family, ni Sister Remy Monteliano and family, Sister Dilma and family, mga Ando family. Tanan di atong mga kaigsunan sa Tabugon area, di sa lungsod, makaigalaan nato nga nagsunod sa atong programa. Good morning. Atong mga tigpaminaw diri karon sa Managasi, Tabugon, ubay-ubay sa ni mga tigpaminaw to diha, gani na nay mga nahimong kaigsunan nato diha nga nangalagad sa Ginoo. Good morning di sa mga Romagos family, ngadto sa mga pamilya sa mga Ilarcusa, mga Rano family. Good morning sa mga Soliano, lang Sterernia Soliano, o niya ngadto sa mga Saladaga. So good morning sa tanan ninyo di nga naminaw sa Managasi, bisan pa man salamat ngadto sa mga Jordan family. Welcome niya mga suki natong naminaw da silihan, Dris Kandangas, niya des mahiyay kadawan, ato sang ito na lang pagpasalamat ngadto kang Brother Vin sa iyang trompa naglandanog. O niya salamat po sa mga silingan diyang makanunayo naminaw sa atong programa. Ato sang pasalamatan diri sa sentro gyud sa Kadwawan, nasa diya sa Seventh-day Adventist Church, napoy trompa do rin nagtiog-tingog nga nag-operate si Sister Marites Paraiso. So salamat kaayo no, may buntag sa tanan Kadwawan. Ngadto sa mga pamilya sa mga arrogante, good morning. Mga Risool family, mga Dimapi, Coraldi family, o tanan diha no, mga arrogante family, mga Alikos family. Anya good morning sa diay sa mga Maluluyon family. Anya ngadto sa mga Agwa family atong gina-welcome, mga Busotros, mga pamilya sa mga Alconten, mga Fuentes family, mga Tirana family diya sa Upper Kadwawan. Good morning. Anya ngadto sad ni Brother Siloy Berunas and family. So tanan na lang kaninyong naminaw no diha sa Kadwawan, gi-welcome mo na mo sa atong tulumanon. Kanya sa ato sang mga tigpaminaw diri sa barangay sa Libho. Diha sa ibabaw sa Libho na agi trompa diha ni Sister Linda Kamay. So thank you kaayo Sister Linda. Salamat sa imong way paglubad nga pag-hook up dining atong programa. Og salamat po sa atong mga pinalangga nga mga kaigsunan diha makahigalaan nga nagapaminaw sa atong programa. So good morning sa talang taga-Libho. Naapod kang Brother Leo diha. Brother Leo, salamat po sa imong sound system no nga naglanog-lanog po diha sa Ubos. Diha ra po na sa Libho sa sitio Kabatuan. Nya mga silinganan dihang naminaw atong mga suod diha no, mga suod o mga suki kinasing-kasing mo namo nga gina-welcome nining Zeus Kabuntagon sa ato nga tulumanon. So tanan nga taga Mabulisab nga naminaw, welcome sa atong programa. Good morning di ay ni Sir PB diya, Pasyol, no? Mga Pasyol family, mga Kalabis diya, mga tanan diya na ito, mga pinalangga ang makisunan og kahigalaan. Good morning na sa mga Sumalinog, sila Sir Mercy diya nga rin naminaw, Rizal, no? Always na sila nagapaminaw sa atong programa. Nila si Brother Uric diya. Ngadto sa tanan na lang yun, mabuli. Welcome ka mo sa atong programa. Mga tigpaminaw sa nato diris kanagahan, tulog yun na kahutong sa mga sound system, nagtingog-tingog diya. Naka Brother Bernie Katakis, naka Brother Christian murag naa ibutang Seventh-day Adventist Church diya sa kanagahan. Yan napod kang Brother Ani Presilias, Brother Ani, may buntag nimo. Welcome sa atong programa. Salamat po no sa mga kahigalaan diya nga naminaw sa naglanog-lanog nga tingog sa trompa. Thank you kaayo. Ani atong mga tigpaminaw diya sa Kinawahan, sab, may buntag sa Kinawahan. Mga Rosiliosa diya family. Ato sang gipangumusta ang mga Kaayon family. Atos pamilya Sister Maridil, na Brother Dick, Brother Arnel, Brother Reno. Ato lang Sister Noralyn, iyang family. Og sa iyang sister sab. Og sa tanan na lang taga Kinawahan, niya tanan nga taga Busugon diya sa Aluyong Baybay, naapot tayo mga tigpaminaw diya. O niya, diri sa Lambusan, good morning sad sa mga Frasco family.
Nya good morning sa di Brother Christian Lumihok and family. Mga Buyusi family, mayong buntag. Mga Bilyeta family, mga Hapitan family diha. Tanan-tanan na lang no diha sa Lambusan. Unya good morning sa mga Magdadaro family. Atong gina-welcome sa diha sa Batad. Mga suki nato ng tigpaminaw, makigsunan na to. Nides Tambungon, daghan sa tag naminaw sa Tambungon atong makaigsunan. Good morning diha ni Brother Roger. De Los Santos no bro, may buntag nimo. Og tanan diha ato mga suod kaayo, daghan tag mga suod sa Tambungon nga. Di na ito may tanan tungkol kay mahupdan tas time. Ni ato diha na lang gipahibaw ang tanang taga Tambungon og mga silingang barangay nga kon pananglit nang ginahanglan ta higala og mga motor parts. Nunid na nga mari pa mo sa lungsod nga Risbugo or uban pandapit na nagyud diha sa Tambungon. Kilid na sa highway sa iyong ranan dumdumon sa iyong pangitaon at bang sa public market sa Tambungon. Makita nimo diha ang Advent Motor Parts nga ipanag-iya ka na sa buutan nga managtiayon Florida o Grimy Sigarino. Abri na sila gikan sa Domingo. Kutog na po sa Adang Bernes, sirado pagkadang Sabado. Good morning ni Brother Nulan Pagal. Bro, may buntag nimo og sa imong family. Kanya ni Inday Crystalline diha og ni Brother Ivan may buntag. Murag dili ko makaanha diha Bro Nulan karong adlaw tungod kay lubong sa akong igagaw no. Si Brother Erwin Aliamurin. So pahasubo diha sa mga Aliamurin family sa kamatayon sa ilang igsuon na aspaypay. So dili ko makaadha sa Brother Nulan sa regular na tong schedule sa Bible study kang Sir Ivan Aritoya tungod sa mga importante di ko kalikaya no. So next Sunday lang siguro pohon magkontakay lang ta. Na tanan taga Anapog mayong buntag ng tanan nga taga Dapdap Bangkasan atong gipangumusta di ang tanan. Good morning ni Brother George Luna og iyang tuok family. Mga brothers and sisters, Diyos Kamansilis, atong gina-welcome tanan. Good morning sa ni Sister Lolita de ano, Tagalog. Good morning, Sister. Kanya mga tigpaminan to Diyos Manyo. Brother Elvis Peritos, mga Peritos family, mga Gopio dia. Yung ato ni Brother Jidel Peritos, og iyang family. Good morning niyo bro. Mga Sinadhan family. Tanan-tanan diha sa Manyo. Tanan nagpaminaw diha sa Luok, atong gina-welcome no. Labi na nga ito sa mga Lopez family nga always naminaw, mga Vargas o Ibanez family, mga Samson family, good morning, mga Monteroyo family, mga Suson family, tanan mga pamilyas, mga Likigan, des Argawanon, mga Larga family, ngadtos mga pamilyas, mga Layon, mga Kabatanya family, o tanan na lang des Argawanon higalang naminaw, o niya tanan nga tagapatag San Remeo, ngadto sa mga Ansiano family, mga Muraka family o uban pa diha mga family nga naminaw sa ato nga programa karong buntaga o gipahinumduman nato ato makahigalaan sa norte. Mga higala kung gusto mong musulay og lami nga klase sa tubig, safety mga higala. Among ipahibalo ninyo na aron hing tumaw ang Advent drops mga higala na nahimutang sa Paho dan Bantayan Cebu. Pwede makakontak nila diha napita sa Paho. Labi na amoy mga importanteng kalihukan, mga parties ba, kinahanglan mo mga daghang tubig. So pwede ra nga adto mo magkuha og tubig sa ila, no? Pwede ra pahibawon mi diri si Brother John kay wa na ko diri ang ilang cell number. To na pero nakakuha na si Brother John og cell number sa tuyo og tumo nga maalagaran ato mga kahigalaan nga gusto nga musulay sa tubig sa Advent drops mga higala. Okay atong mga tigpaminaw usab no dinhi sa diha sa Dan Bantayan Desmaya. Good morning sa tanan taga-Maya. Labi na sa mga Dihito family diha, mga Pipito, mga Punay family. Atong gina-welcome mga pamilya sa mga Miralles no diha sa Lanao. Nya atong pasalamatan si Brother John Punay. So tanan listener diha karos Dan Bantayan. Yeah, good morning sad nila ni Brother Duming Bunukan og yang family. Bo, may buntag nimo og sa tibok family. Tanan nga taga Bituon
o niya tanan nga taga Paypay, no? Lipay sad ko nga dunay duha ka gabi nga gihatag bisan og bisan sa ila nga gihimo nga pagpangadji, pero gitagaan tag duha ka gabi nga pag-share sa ato nga paghatag og mga mensahe ngadto nila diha sa Paypay, diha sa duol yung kayo nga diha sa housing dapat sa Paypay. So maayong buntag sa tanan niyo diha. O niya atong mga ang lubong di ay ni Erwin karon di ay alauna sa hapon. So mga adto na mayroong buntag siguro. O niya atong mga tigpaminaw no diri sa dinhi sa Bakhawan. Maayong buntag sa tanang taga Bakhawan. O niya tanan nga taga Kawit diya sa Mahawak, mga tigpaminaw sa dato diya sa Antipulo, diha sa dang lungsod Midilian, atong gina-welcome ang tanan. Yaris proper yun sa lungsod sa Midilian, labi na ni Municipal Councilor Raymond Olivar. May buntag ni mo, konsihal. O niya, good morning lang Brother Alex Kanyada, nila ni Brother Felipe Solera. Bro, may buntag ni mo. O niya, ato sang pasalamatan si Brother Turbo Pobadora sa iyang sound system diha sa 108 Midilian. Good morning diha sa mga Alabitania family. Good morning yung tanan, no? Tanan gayo diha nga naminaw sa lanog sa imong trompa. Brother Turbo, mayong buntag kaniyang tanan. O niya, automatic paminaw diha sa Hagon, no? Good morning diha sa mga Malinaw family. O niya, sa ato mga tigpaminaw din sa Bugo City, sayod pa nga daghan-daghan, ubay-ubay ang naminaw din Dias Binabag, kumusta din ang mga Bersero diya family, mga pamilya sa mga Olingay, o niya, uban pa diha nga mga kahigalaan na ito naminaw. Niya, good morning sad ni Brother Lino. Bro, may buntag ni mo. O niya, ngadto sa mga tigpaminaw ito sa Nunang Sor, diya sa Norte, diya sa Lapas. Good morning no sa atong mga tigpaminaw diha sa Kabangkalan, mga Lipaw-paw diha family, good morning. Good morning sad ni Sir Isagani Aratzia, ang Scout Ranger mga higala gana sa Kabangkalan nga nakapangalagad po sa Ginoo tungod kay iyang gitubag ang pagtandog sa Holy Spirit siyang kasing-kasing samtang nagasunod sa aton tulumanon. So salamat kayo Sir Isagani. Aniya atong mga tigpaminaw sab diri sa diris Baas, no? Good morning ni Brother Alan diya o ni Sister Amelia, mga Bisabilia family. Tanan diha nga naminaw, no? Mga brad o basis nato. Aniya good morning sa mga Derder family diya sa Dakit. Niya tanan sab nga taga Guadalupe ato siyang gina-welcome. Labi na sa atong district pastor Pastor Hill Eduleboy and family. Mga Pilayo family, mga Munyas, ngadtos mga pamilyas, mga Baldosa, anya mga Humawas family. Good morning, anya good morning sad nila ni Brother Edsel Ledisma, ula na Ma'am Ibing, uban silang family. Lang Ma'am Joy diha, maayong buntag. Tanan diha ang naminaw sa Guadalupe, bisan pa man diri sa Libertad, diha sa Udlot, anya diha sa Tagasa. Atong mga brad o mga sis diha sa Tagasa. Welcome kamo sa atong programa. Good morning sa tanan taga Syukon og dinis na Ilon, upper og sa lower na Ilon. Good morning sa mga pamilya nila ni Brother Nelson Lipon. Good morning bro. Ngadto sa pamilya ni Brother Libby Lipon, pamilya ni Aning Joey Lipon. So good morning sa tanan diha sa upper na Ilon. Ngadto sa mga pamilya sa mga Pioneer, pamilya sa mga ngadto sa pamilya nila ni Sister Luning, no? Maayong buntag. Kanya, good morning sa mga pamilya sa Marituya, mga Bulambaw family. Ngadto sa mga Berdida, Canales family, mga Hilig family. Kanya, good morning sad sa mga Mulihon family. Kamong tanan diyas na Ilon, welcome sa ato nga programa. Kanya, good morning ni Ma'am Lisa Villas-Teke. May buntag ni mo, ma'am. Sayod mi nga naminaw karon. Welcome sa ato nga programa. Tanan nga taga-Gairan, ato sang gina-welcome.
Good morning sa nila ni Sir Ernie Catayas, Engineer Catayas. May muntag nimo Dong Ernie. Og ni Tia Wing karon nga always naminaw diya siyang tindahan sa New Public Market. Nya tanan nga taga Daang Carbon. O ni ato siyang gipahibaw ang tanang taga Norte nga kung aduna tay suliran sa atong pananaw mga higala, ayaw niyo dugaya, pangitaan ninyo ang Icons Optical Clinic kay mo na'y sulbad sa problema sa atong pananaw. Icons Optical Clinic na ana nahimutang sa atbang yun sa karaang land bank din sa Bugo. Katong karaan ha? Land bank karon nabalihin naman. Katong karaang land bank dira linya sa Gaisano, Paingon sa Obos. Atbang yun atong karaang land bank makita nimong Icons Optical Clinic. Unya na sila branch sa San Remigio. Kilid po sa highway. Atbang ujutay sa Prince sa unang dumdumon mga higala. Unya at the same time siya po ang nagdumala sa karaan ng optical clinic des Bugo nga kipanag-iya na sa iyang papagmama pero kay nakabsa na mas kinabuhi ang ginikanan, automatic si Dr. Konkon maoy nag-operate ron diha, no? So open na sila higalagikan sa adlong Domingo, kutob rapod sa adlong Bernes. Kanya alas 9 buntag, kutob rapod na sa alas 5:30. So doolan ninyo mientras aduna pay kahigayunan nga maulian na tumatay palala ang problema. So ang ilang pag-check up ng higala sure kayo kay computerized. Kanya good morning sa mga Makipig family, mga Kabatanya family. Good morning sa di ay ni Sister Andrino Desdakit. Esther, mayong buntag nimo. Kanya ngadto sad sa mga Pamilara family diners doon sa station lang Brother Sammy Pamilara uban siya to family. Nya good morning ni Brother Andy Nabalbo, mayong buntag nimo. Kanya tanan nga taga Kayang nga naminaw. Tanan nga taga Don Pedro. Kanya tanan nga taga Pulambato. Tanan nga naminaw karon o nag-view sa atong programa. Amo kamong ginawelcome mga higala. So, pwede na makapadala og mga mensahe kay karong taon-taon ato ng pagabasahon. Pero sa di pa nato tagdon ang pagbasa ni higala, atong tagaan og higayon si Brother Isaw sa pagtunol nganha kaninyo og dugang mga pagpangumusta. Kanya iyalan po ning ipaila ang iyang kauban kay sila may nag-uban aron na mapaila pod siya mga higala din sa atong programa. Brother Isaw? Okay, salamat Brother Libby og mayong buntag kanyong tanan mga kaigsunan og mga kigilan. Welcome na itong programa sa kanginan kini ang mayong balita. Sa bisan asa man kamo karon nga dapit nga nagsunod og nagsubaybay nining atong programa, kami sa kinasingkasing mapasalamaton kaninyo sa kanunay nga inyong pagsunod og pagsuporta nining atong programa. Manaa man kamo karon sa ato nga live broadcast og maingunan sa radio mga kaigsunan. Salamat sa inyong pagsunod og pagsubaybay nining ato nga programa. Ato nga pasalamatan ang presensya sa ato nga bisita karon si Brother Nas Monchadora mga kaigsunan nya uban sa giya og tabang sa Ginoo. Siya sabdo na sa kaugalingon nga desisyon nga mo dawat sa Santos nga bautismo. Paabot na lang sa paghuman sa mga topic sa Bible study. Nya dito arasab ni siya dito dapit sa Danbantayan. Nindot kini ang istorya siyang kinabuhi kay iharang nakaplagan ang kini ang kursunada or kini ang iharang nakaplagan ang mga pulong sa Ginoo naradra sa social media. Wa siya kasuway og basa og Bible gyud nga as in Bible nga libro nga basahon, kundi makabasa ra siya og mga verses sa Bible pinaagi ra sa social media nga kutob sa iya nga kini ang makit-an nya kaluyan sa Ginoo. Miabot gyud ang panahon nga iya gyud gi pangita ang kamaturan hangtod nga nibisita gid siya sa ato nga iglesia sa kini ang iglesia sa Maya. Unya alang sab sa ato nga tanan nga tigpaminawan karon
dinha sa paypay nila ni Tatay Mariano Moraldi o ni Tatay Vicente de la Rosa. Mayong buntag ninyo tay. Nya inyo nga mga istoryas kinabuhi mahimo gid na nga pagpamatuod nga kun ang Ginoo na gani may mutawag wala gi imposible nga ang usa ka tawo nga gitan-aw sa taong dili na mausab og mabag-o diya sa Ginoo mausab og mabag-o gid ay. Mayong buntag sab ni kaya Ili Nulya dinha sa Laray Paypay. Ayog may buntag sab dinha ni Mr. and Mrs. Lucy and Butsi Orsal sa Bakhawan. Sa pamilya Idar dinha sa kini ang Nazareth. Mayong buntag kaniyang tanan dinha sa mga Reglamos family, Marikit family, Nulya family, sa Monticello family, sa kini ang topang mga kaigsunan dinha karon. Mayong buntag niyang tanan. Nya mayong buntag sab ni nila ni Brother Elvis Peritos dinha sa Manyo, uban ni Ate Jingjing, uban sa ato nga mga kaigsunan dinha sa San Remio Church, ang Hista family dinha sa kini ang Kamansili San Remio. Mayong buntag kaniyang tanan nya. Salamat kayo sa inyong mainiton nga pag-welcome kanako kini ang kagahapon, no? Nya nalipay ko nga pag-abot nako dinha. Naapo daw may gihimo nga initiative nga na malay-balay pod mo numisita sa ato nga mga higala ug mga kaigsunan dinha sa inyo nga dapit. Salamat sa inyong mainiton nga pagpangalagad sa Ginoo nga mihimo sa gid mo initiative nga makahimo mo sa pagtabang sa pagduso sa mayong balita. Sa tanan-tanan na lang no nga nagapaminaw nini nga atong programa, mga kaigsunan, dili man namo matag sa tagsa pag-mention ng iyong pangalan, pero nahibalo na mo nga kinasing-kasing amo mo nga gina-welcome o ginapasalamatan sa inyong kanunay nga pagsunod o pagsubaybay nining atong programa. Nanay Julita, Ate Riling, mayong buntag ninyo dinha. Well, Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother Isao. So padayon ta higala nga ato sunahan no. Ato ning pangbasahon ang atong mga minahal nga mga tigpaminaw nagsunod sa atong programa. Sa di pa nako tanawon ring screen mga higala. Ako sa dalikyatan og lili kining ato nga keypad nga cellphone no. Maayong buntag Kuya Libby, Brad John og sa tanan diha sa station. Wala diri si Brother John Dehito. Kami ron si Brother Isaw ang niya karon sa station. Tungod kanay importante kayo nga kalihukan si Brother John. Okay, atong i-continue basa. Sa tanan usab nga naminaw og nag-view karon. Salamat sa pagbasa kuya from Philly Disor diha sa Dolores Ormoc City. So good morning yung tanan no diha sa probinsya sa Leyte. Ato na ning basahon og sugod higala. Niapod si Brother Rufino Moreno, nag-send siya og manghart og kamot nga nag-pray. So understood nga iyang ginaampo kanunay atong programa o niya iyan ning gilab gihigugma niya tungod kay nag-send siya og mga heart kay kaning go heart ang meaning ani love manggod ana nga nag-send siya og heart tungod kay gihigugma niya atong programa. So thank you kaayo. Niya sad siya mensahe nga gipasupot. Good morning Bro Libby og Bro Isaw. Pa-shout out ko please sa Sarco family og Tripoli family diha sa Baybay City, Leyte, og sa tanang kapaglaom maayong pagpaminaw sa kini ang maayong balita. Salamat sa pagbasa Bro Libby, God bless. So, salamat kayo Brother Rufino. Niya po si Arnel Timblor Hernandez. Arnel Timblor Hernandez. Good morning. So, good morning po Sir Arnel. Niya po si Roland Neri Ginon, Brad Lib, o Brad John. So, wala diri Brother John, kami Brother Isaw. Maayong buntag kaninyo diha sa Bugo, DYCM, og tanan nga naminaw sa programa. Ang Ginoo magauban kaninyo, katong akong ipangutana Brad sa Daniel 2 o wa ko kalimot ato
Brad Roland Neri Ginon, no? Maoron kay amo man tong gisaad ni Brother John nga karong adlaw Domingo sa buntag aton tagaan og panahon ang iyong pangutana kay Daniel Dos kinahanglan mo gani og explanation. So morning adlaw among gigahin nga hisgutan iyong pangutana ingon ni Daniel Dos sa nahitabo sa damgo ni Haring Nabucodonosor. Wala niya masulbad bisan ang mga manalagna wala gyud katubag unsay kahulugan ato Brad. Okay, salamat kaayo. Nipay minsay gikan kang Jacob Sumalinog. Maayong buntag sa tanan. So good morning. Niya po si Sister Analisa Singson, no? Ang iyang minsay, good morning Brother Libby, shout out, watching from Libho. Purok Dakit, God bless you all. So nag-send po siya og mga heart. Sister Lisa, good morning nimo uban si mong whole family og sa tanan nga taga Purok Dakit. Okay, niapod si Jeannie Rama Fermin sa kuan siya dito ni sa Negros. Salamat sa pagbasa. Salamat sa pag-add, Brad. Naminaw koron program ninyo kay wala ko ka duty kay gipanghilantan akong mga anak. Inana karon kay uso kaayo ang panghilanat karon man di gyud maayo nga magpatalisik-talisik atong panahon talandugon kaayo. Okay na sa atong pag-umangkon si Sister Chari de la Cruz Nugas Mabulini. Always listening your program, Uncle and Bro Isaw, and God bless. Okay, salamat kayo Inday Chari sa inyong pagsunod o pagpaminaw sa ato nga programa dinhi sa radio. Niya po si Sister Lynn Nano. Good morning. Good morning po Sister Lynn uban siyang family. Niya po si Kapaglaom Arski Busiso. Kapaglaom Arski Busiso. Good morning, watching from Binuni, Salog, Zamboanga del Norte. Salamat kayo Kapaglaom Arski Busiso sa imong pagsunod sa ato nga tulumanon. No? Salamat kayo ato ning viewers gikan sa Salog, Zamboanga del Norte. So thank you kaayo manghinaot mi nga always kang magasunod sa atong programa. Niyasad si Roland Neri Ginon, Brad, mangumusta lang ko sa akong igsuon diha sa Bantayan Island sa Santa Fe, si Edward Ginon. Taga diri ay imong igsuon, Brother Ginon. Og sa akong pag-umangkon sa Naval Biliran Island sa Leyte og hilabi na diha sa Kauswagan, Lanao del Norte. Salamat sa Ginoo, magauban kanatong tanan. Okay. Salamat no sa imong pagpadangat po sa imong mensahe. Niyasad si Brother Ronilo Itang, maayong buntag kaninyo Brother John, Brother Isaw o Kuya Libby. Mayong buntag usab sa mga kaigsuunan tigpaminaw niining programa og nag-view karon. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo. Niapod si Dong Bob Arituya. Good morning sa akong brother Dong Libby Clavis og sa tanang nagsunod sa programa. Naa si Dong John, wala diri Dong Bob kay nasa importante nga lakaw or kalihukan ining adlaw. Niapod si Brother Ronilo Itang, Kuya Libby mo request kog awit kaluwasan gihatag. So ato nirong ipatokar karong taon-taon Brother Ronilo, kaluwasan gihatag. Niapod si Million Silasol, good morning Brad Libby, watching here in Campurog, Villaba, Leyte. Request ay kog kanta nga og taas nga panahon. Salamat sa pagbasa Brad. Gikan kang Million Silasol. Okay, nipagyod atong basahon. Good morning ug happy listening to all. Happy birthday sa tanan nga nag-birthday karong adlaw.
ilabi na sa among amahan, Papa Sergio Tirana, ang Ginoo magapanalangin sa kanunay. Salamat sa pagbasa ang kolibi og makaubanan Tirana siblings. Kali nila ko kabasa aning ibutang ni may account, no? Lisod basaho na. Okay, ato ning tagdon sa higala ang mga kahigalaan nato nga anang mga kahigalaan nato nga nag-like, ang uban nag-send og heart sa ato nga programa. So ato ni silang tagdon karon nga kabuntagon. Arita sa mga okay, ato ni sugdan og tan-aw. Okay. Niya si Roland Neriginon, niya si Lane Ace Nano. Niya mga kwani mga nag-heart. Niya si Jeannie Rama Fermin, John Michael Sengko, Brother Norlan Pagal, Jacob Sumalinog, Nili Canto, Sinio Muñez Tekelio, Abner Joalio, Linabog Monteadora Nas. Ito kauban rin, no? Brother Nas. Salamat. Niya pod si Rosal Tomabini, Rosan Ihapon Rosale, Lynn of Keria, Eric Sinoy, Chari de la Cruz Nugas, Ritzel Dabalos Roselio, Jojo Cordova, Anicasor Jersky Almonicar, Lowell Nodalo Estrira. Okay, aritas mga nag-like niya si Arn Okay, ato nakita din si Arnel Timblor Hernandez, si Johelia Tagalog, niasad si Barbie Ondong, Anisito Presilias, Kapaglaom Arski, Busiso, Roy Nimil, Romel Tumakay, Miliod Silasol, Tris Jamin Jaime, Jimuel Oliveros, Lovely Diheto, Christian Vistar, Christy Glenn Braganza Nuyad, niapod si Junior Noiba Claves, si Loy Deltam, niapod si Brother Rufino Moreno, o Brother Ronilo Itang. So as of this time, mo ni atong nakita sa screen mga higala, nga nag-heart, nag-love, o niya nag-send og mga messages. So pwede niya po makasend mga hilag mga higala o messages para nga ato nga mabasa, no? O niya, sa dili pa ta mo ato sunahan, paminawon o sa ni nato ang kanta nga gi-request taas nga panahon. Ato ning i-play mga higala kini nga song. Sa taas na panahon, ang Diyos na bahalon, mamubalik kita kaniya. Ang atong kasalanan, hinihikalimtan, kay salamat, tapos nga sa ligaw. Sa higala, ayaw paglalala,
Okay, padayon tahigala ato sa ning idalit ning isa ka awit gyapon nga requested gyapon ni nga awit gikan kang brother Ronilo itang no kaluwasan gihatag. Ato ning i-play mga higala kini nga awit no kaluwasan gihatag. Gwapo ni og mensahe sa awit anya request kini ni brother Ronilo itang manghinaot na higala nga ang mga mensahe sa awit makahatag nato og kadasig. Kung ang bato mahimong lawa, ang ulig mahimong alibamba. Kung ang mga banas sa baybayo, mahimong na perlas na matahong sa kahugaw sa sala, ako nahigawas o wala akong magdahong na maluwas. Sa hirang isa na inya ako, dahil mamungaruan panandoring kalan ko. Ihatag isang bilang daw imposible ang pangitabo. Si Kristo na higugma nato, bisan unsa pa ang kadautan, sa krus kita iyang ginluan. Walay naligayon nga atong paabuton, kamatayon ni Jesus di masugiyon. Sa hirang isa na inya ako, nahimo malungahunan panandoring kalan mo. Kaluwasan ihatag isang nilagaya. Sa hirang isa na inya ako, nahimo malungahunan panandoring kalan mo. Kaluwasan ihatag isang nilagaya.
Okay, atong hangyoon si Brother Isaw alang sa opening prayer. Brother Isaw. Mga higala, magampo kita. Amo nga silimbahon og dalaygon nga Dios na kastronos kita saan sa makalangitan. Nini nasab nga kabuntagon among pagahimuon ang pagpatalinghog og pagtuon sa imong bilhang pulong. Kami maghangyo diha kanimo nga ang imong balang Espiritu Santo may untay imong igapadalas matagos sa kanamo nga may magagiyas matagos sa pagsabot sa matag pulong nga pagahisgutan niining buntaga. Nasayod ka o Dios nga wala gid may arang kahimuan sa mong kaugalingon kung wala ang imong tabang. Busa kaloyig tabangi kami nga sa matag pulong nga mong mapatalinghugan niining buntaga amo kining masabtan pinagi sa imong giya. Pasayloa usab kami sa among mga kasalanan o dawata kini mga pag-ampo tungod lamang kang Kristo Jesus ang maduluwas. Amen. Okay, maadto na ta mga higala sa pagtagad sa pangutana no nga gipadangat dinhi sa atong programa. Kini nga pangutana nato ning miagi pagyud nga mga gabi no nga ato nga nabasa ni ang request ang utana siya bahin sa Daniel 2. Okay, niya sa itong tagdo ni si Maria Libia Bersero, Sister Libia, to ani sa States, no? Sa Amerika. So, may buntag ni mo, Sister Libia, no, Babos Bersero. O niya po si Arnel Tamblor Hernandez. Bro Isaw, balik niya mo, visit Diris Mualbual. Maning ito ani mo Mualbual Albert Isaw. Mao na. Puhon brother, atong elder din ha or atong igsuon nagngayo to og kaniang phone number nako nya. Og may kahigayunan puhon, communicate na lang, no? Contact na lang. Brother Libby. Okay, adto na ta mga higala sa pagtagad sa pangutana. Ako ning basahon ang pangutana ni adtong ing labay pa yung gawas gabi itong isang gabi pa yun. Ingon nga mayong gabi kadto ganing gisaysay sa Daniel 2 may tungod sa damgo ni Haring Nabucodonosor. Unsa gani buot ipasabot adto. Naglibog ang hari kung unsay sulbad adto. Bisan ang mga manalagna katubang mga advisor sa hari katong iyang mga magtatambag na may mga mulumanlag na adto, mga astrologo, mga kaldiyanhon, mga tagna to, pero wa kasulbad sa damgo. Nagikan ni Roland Neri Ginon. Salamat kayo, Brother Roland Neri Ginon sa imong pangutana. So unang mo hatag og tubag ani Brother Isaw unya ako nga tapuson mahigala. Brother Isaw. Okay, salamat Brother Libby nya. Salamat sa tong higala nga nagpadangat niini nga pangutana. Mahimo na gid nga specialized mga kaigsunan kay kasagaran nga tong mahisgutan, magisgot man ta mahitungod og sabat, pagkaon, kasuguan. Pero this time ang ato nang isgutan mahitungod na sa propesiya nga na-record sa Biblia. Mahitungod nining nasulat dinhiya sa Daniel 2. Kining Daniel 2 mga kaigsunan og mga kiglan ambot og sa uban do na bay gihimo nga pagtuon. Pero dinhiya sa Seventh Day Adventist gihatagan ginigbugat nga kahulugan og pagtuon mga kaigsunan og mga kiglaan. Kay kung ato nga lantawon og susihon kini dinhiyang sa Daniel 2 damgo ni siya ni Haring Nabucodonosor mga kaigsunan or Nabucodonosor. Kung ato nga lantawon og susihon, ang hari sa Babylonia nga si Haring Nabucodonosor mga kaigsunan og mga kaiglan or Nebuchadnezzar, mga higala og mga kaigsunan, doon na siya nahimo nga damgo. Nga sa diin sa iya nga damgo, wa gyud siya mahibaw og unsay kahulugan niadto ni nalimot sab siya sa iya nga damgo. Kay kung ato nga lantawon og susihon, ingon ani ang atong makita dinhiya sa Daniel 2 versikulo 3 ang atong makita ingon ani, og ang hari miingon kanila, ako nagdamgo sa usa ka damgo og ang akong espiritu nasamok nga buot magpakisayod sa damgo.
Kay nahimo man nga samtang natulog si Haring Nabucodonosor, dunay nahimo nga kini ang damgo, mga kaigsunan og mga kaiglan. Then naitabo nga nasamok ang iyang espiritu. Then iyang patawag ang mga espiritista, ang mga salamangkiro, ni ang iyang mga magtatambag. Mao na nga sa bersikulo 3 ang atong makita, nipahayag ang hari nga nagingon, ako nagdamgo sa usa ka damgo ug ang akong espiritu nasamok nga buot magpakisayod sa damgo. Ang 4 nagingon, unya ang mga kaldiyahanon minsulti sa hari sa pinulungan nga Siryahanon. O hari, mabuhi ka sa walay katapusan, isugid sa imong mga lagad ang imong damgo, o kami magasaysay sa iyang kahulugan. Sa 5 mga kaigsunan nagingon, ang hari mitubag og mingon sa mga kalyanon, ang butang mibiya kanako, kung kamo dili magpahibalo kanako sa damgo, og ang kahulugan niya na kamo pagawatas-watason o ang inyong mga balay himuon nga pundok sa kinalibang. Ang gisgutan sa hari mga kaigsunan ug mga kaigsunan mingon nga ang butang mibiya kanako, kung kamo dili magpahibalo kanako sa damgo ug kahulugan niya na kamo pagawatas-watason. But pasabot nga pagapatyon ba nan kung ato nga padayonon ang sayos nagingon, apan kung ipahibalo ninyo kanako ang damgo ug ang kahulugan niya na kamo makadawat gikan kanako mga gasa ug mga balos ug dagkong dungog, busa isugid kanako ang damgo ug ang kahulugan niya na. Ang gipangayo sa hari didtoa sa mga salamangkiro, sa mga manalagna ug sa iyang mga magtatambag, mga kaigsunan, mga dunay gahom sa iyang gingharian, gipatawag o gipundok, unya iyang giingnan nga gikinahanglan ilang nga ipahibalo ngadto kaniya ang kahulugan sa iyahang nga damgo. Kung ang mga manalagna, ang mga salamangkiro, ilalom sa iyang gingharian, dili makapadayag sa iyang damgo o kahulugan sa iyang damgo, ang mga manalagna o ang mga salamangkiro or ang mga maalamon pagapatyon. Apan kung sila makahimo sa pagpadayag sa damgo o sa kahulugan sa damgo, sila hatagan og kini ang gasa sa hari mga kaigsunan. Nan kung atong padayonon mingon, mintubag sila sa ikaduha og mingon, ang damgo ipahayag unta sa hari sa iyang mga alagad, o kami magasugid sa kahulugan. Mingon ang mga malamon, mga salamangkiro, mga manalagna nga tusari na nangotso na gingon, ang hari mitubag og mingon, ako nasayod sa pagkatinuod gayod nga kamo buot magalangan, tungod kay nakita man ninyo nga ang butang mibiya kanako, apan kung kamo dili mo padayag kanako sa damgo, adunay usara ka balaod alang kaninyo, kay kamo nangandam sa pagpamakak o pagsulti sa mga pulong malimbungon sa akong atubangan, hangtod nga mabalhin ang panahon, busa isulti kanako ang damgo, o ako masayod nga kamo makahimo sa pagsaysay sa kahulugan niya na. Doon na mga pagduda sa hunahuna sa hari mga kaigsunan o mga kaiglaan, nga kining mga tao nga giila nga salamangkiro, mga magikiro, mga amalab, sila nga kini ang malamon sa iyang gingharian nga dili gyud ni makahimo sa pagsaysay o pagpadayag sa iyang damgo o kahulugan sa damgo. Nan kung atong padayonon ang bersikulo 10 nagingon, ang mga kaldiyanon nanubag sa tubangan sa hari og mingon, walay bisan usa ka tawo sa ibabaw sa yuta nga makapahayag niining butanga sa hari, kay sanglit walay hari ni agalon ni punuan nga nangutana niya ng butanga sa mga mago kon inkantador kon kaldianon, og may usa ka butang nga talagsaon ang gipangayo sa hari, ug walay bisan kinsang lain nga arang makapahayag niya na sa tubangan sa hari, gawas ang mga Dios kansang puloy-anan wala sa unod. Tungod niini ang hari na suko og naglagot sa labihan og nagsugo sa pagpatay sa tanang mga taong manggialamon sa Babylonia, busa
ang sugo gipamantala og ang tanang mga taong manggialamon pagapat yun og ilang gipangita si Daniel og ang iyang mga kauban aron patyon. Nining senaryoha mga kaigsunan, tungod kay wala mahimo nga napsaysay og napadayag sa mga manggialamon, mga mago, mga salamangkiro, mga kaigsunan og makiglan sa gingharian ni Haring Nabukadnezar or Nabucodonosor, mga kaigsunan og makiglan, kay wa man nila makini ang mapahayag ni mapadayag ang damgo og ang kahulugan sa damgo sa hari, ang hari na suko og migpakanaog og order or balaod nga ang tanan nga mga manggialamon maalamon ilalom sa gingharian ni Haring Nabucodonosor pagapatyon. Og apil na niya ng bandaha mga kaigsunan og makiglan si Daniel og ang iyaha nga mga higala. Nan karon gisugo sa hari ang iya nga mga ngayon nato sundalo, maingon man gipamunuan sa kapitan sa sundalo nga si Ariok. Kung ato nga tanawon og padayonon ni ang senaryo mga kaigsunan ingon ani. Kung atong padayon nagingon, unya si Daniel sa pagka maalamon og pagka masinabuton mitubag kang Ariok ang kapitan sa mga magbalantay sa hari nga milakaw aron sa pagpatay sa mga tao nga manggialamon sa Babylonia. Mitubag siya kang Ariok kapitan sa hari og mingon ngano man nga ilabihan pagka hinanali ang sugo sa hari. Unya si Ariok mipahayag sa maong butang kang Daniel og si Daniel misulod og naghangyo sa hari nga hatagan unta siya og panahon og iyang sayran ang hari sa kahulugan. Kung imo nga lantawon og susiyon mga kaigsunan og mga kiglaan, ang senaryo naghatag nga si Daniel nangutana ngadto sa kang Ariok nga kapitan sa mga sundalo nga nganong hinanali pagkadali man sa sugo sa kini ang hari nga si Nabucodonosor nga pagapatyon ang mga taong manggialamon sa Babylonia. Nan kung ato nga lantawon og susiyon ang 16 mga kaigsunan nagsugyot nga si Daniel misulod og naghangyo sa hari nga tagan siya og panahon unya iyang isaysay sa hari ang iyang damgo og ang kahulugan sa damgo sa hari mga kaigsunan og mga kiglan. Nato na lang ni nga ikatkat para nga ato ang oras mga kaigsunan malis consume. Nan kung ato nga tanawon mga kaigsunan niya kung atong tanawon ng 17 ningon, unya miadto si Daniel sa iyang balay o gisugonlan niya ang iyang mga kauban, si Ananias, si Misael o si Azarias, may tungod nining butanga nga sila mga muyo sa kaluoy sa Dios sa langit, bahin nining tinago aron unta si Daniel og ang iyang mga kauban dili mga matay uban sa laing mga taong manggialamon sa Babylonia. Unya ang tinago gipadayag kang Daniel pinaagi sa usa ka pananawon sa kagabion. Unya gidayeg ni Daniel ang Dios sa langit. Sa diha nga nagampo si Daniel uban ang iyang nga mga higala nga si Ananias, Misael ug si Azarias nangamuyo sila ngadto sa Dios nga unta igapagadayag ngadto kanila ang pananaw ang damgo sa hari mga kaigsunan aron nga sila dili mga matay uban sa mga manggialamon sa Babylonia. Unya diha gipadayag sa Dios kang Daniel ang damgo sa hari uban ang kahulugan sa damgo sa hari pinaagi og pananawon mga kaigsunan og mga kaiglan. Kanang pulong pananawon damgo ra gihapon sa kagabion mga kaigsunan. Nako na tong tanawon nan kung padayunan nato nagingon si Daniel mitubag og mingon dalaygon ang ngalan sa Dios sa mga katuigan nga walay katapusan kay iya man ang kaalam og ang kagahom og iyang ginailis-ilisan ang mga panahon og mga katuigan, iyang ginapapha ang mga hari og gipahaluna ang mga hari. Siya nagahatag kaalam sa mga manggialamon og kahibalo kanila nga may pagsabot. Ginabugna niya ang mga butang halalom og tinago, siya nasayod sa mga butang nga naa sa kangit-ngitan og ang kahayag nagapuyo man kaniya. Nagapasalamat ako kanimo og nagadayeg kanimo o Dios sa akong mamahan nga nagahatag kanako sa kaalam og sa kagahom
O karon ginapadayag mo kanako ang mga butang nga among gipangayo kanimo, sanglit imong ginapadayag kanamo ang mga butang sa hari. Gipasalamatan o gidayeg ni Daniel ang Dios nining panahon na tungod kay gipadayag pinaagig panan-awon sa kagabion ang damgo o ang kahulugan sa damgo sa hari ngadto kang Daniel mga kaigsunan og mga kaiglan. Nan kung atong padayonon ang 24 nagingon busa miadto si Daniel kang Aryok ang gitudlo sa hari nga mo'y magpatay sa mga taong manggialamon sa Babylonia. Miadto siya og misulti kaniya sa ingon nini, ayaw pagpatya ang mga taong manggialamon sa Babylonia. Dad-a ako sa tubangan sa hari ug akong ipadayag sa hari ang kahulugan. Si Daniel tapos nga gipadayag sa Dios ngadto kaniya ang damgo ug ang kahulugan sa hari pinaagis pananawon sa kagabion mga kaigsunan ug makiglan. Iyang giduol si Aryok ang kapitan sa mga sundalo nga gisugo sa hari nga pagapatyon ang mga manggialamon sa Babylonia ug giingnan ni Daniel nga dad-a ako ngadto sa hari ug akong isaysay ngadto sa hari ang iyang damgo ug ang kahulugan sa iyang damgo. Nan kung atong padayonon ang 25 nagingon ug si Daniel gidali pagdala ni Aryok ngadto sa tubangan sa hari ug miingon kaniya nini, may tao nga hingkaplagan ko sa mga anak sa mga nangabihag gikan sa Huda nga mopahayag sa hari sa kahulugan nga gikinahanglan. Mga kaigsunan ug mga kaiglan, ang senaryo ug ang na-record sa Biblia, si Daniel ang miduol ngadto kang kini ang Aryok. Pero sa diha nga gidalana ni Aryok, mga kaigsunan ug makiglan, si Daniel ngadto sa atubangan, mga kaigsunan, atubangan sa hari, ang gisulti na ni Aryok, may tao nga hikaplagan ko. Kung imong lantawon nagsisiyon kini nga kinaya, kini nga batasan, mga kaigsunan, daghan sabnis atong kapanahonan. Nan kung atong padayonan mga kaigsunan, ang 26 ug 27 nagingon, ang hari mitubag ug mingon kang Daniel, kansa ngalan mao si Beltsasar, makahimo ka ba pagpadayag kanako sa damgo nga akong nakita ug sa kahulugan nini? Gipangutana si Daniel sa hari kung makahimo ba si Daniel sa pagpadayag sa damgo ug sa kahulugan sa damgo sa hari, mga kaigsunan og mga kaiglan. Sa 27 mingon si Daniel, mitubag sa tubangan sa hari og mingon, ang butang tinago nga gisugo sa hari kinahanglan ipadayag, dili ikapadayag kaniya ni sa mga taong manggialamon, ni sa mga maglalamat, ni sa mga mulo, ni sa mga mulo manalagna, apan adunay usa ka Dios sa langit nga mopadayag sa mga tinago. Og siya nagpaybalo kang hari Nabucodonosor sa mga butang manghitabo sa layang mga adlaw, ang imong damgo og ang mga pananawon sa imong ulo sa ibabaw sa imong higdaanan mao kini. Gipadayag na ning Daniel mga kaigsunan og makiglan ngadto sa hari ang damgo og ang kahulugan sa damgo sa hari. Apan sa wala pa ni gisulti og gipadayag ni Daniel ngadto sa hari, misulti si Daniel nga dili mahimo sa tao ang pagpadayag sa mga butang tinago. Doon na lamay usa nga makahimos pagpadayag og mao ang Dios, mga kaigsunan og mga kaiglan. Kung imong lantawon ang kinaya ni Daniel nining panahon na, very humble nga naman. Ang iyang nga gipasigarbo, ang iyang gipataas ang Dios og dili ang iyang kaugalingon. Hinaot nga sa ato sab nga pagpangalagad, mga kaigsunan og mga kaiglan, ingon ana pod, ang Dios may atong ipataas, ang Dios may atong ipasigarbo, og dili ang atong kaugalingon. Nan karon gipadayag na ni Daniel, ingon si Daniel, may tungod kanimo o hari, ang imong mga huna-huna ning santop sa imong panumduman diha sa imong higdanan, aron sa pagpasayod sa mga butang manghitabo sa umalabot nga panahon, og ang nagapadayag sa mga tinago nagpahibalo kanimo sa mga manghitabo sa ulihang mga adlaw. Kadto dihang damgo ni Haring Nebuchadnezzar, mga kaigsunan og mga kaiglan, ang kahulugan din niadto mga butang nga mga manghitabo sa mga umalabot nga mga adlaw ug sa mga kaulahiang mga adlaw. So
diha sa napropesiya sa Daniel 2 mga kaigsunan sa damgo ni Haring Nebukadnezar nga wala matubag sa mga mago, sa mga salamangkiro, sa mga uban pang mga tao nga maalamon mga kaigsunan ug makiglan. Ang kahulugan di ay niadtong damgo sa hari mao ang mga panghitabo sa umalabot nga panahon ug sa katapawsang panahon mga kaigsunan ug makiglaan. Nan karon unsa man kini? Kung atong tanawon ang explanation ni Daniel niya sa Daniel 2:31 ug 32 mga kaigsunan hangtod sa 34, ingon ani nang gisgutan. Ikaw o hari nakakita og nakasudong sa usa ka dakong larawan. Ang damgo sa hari mga kaigsunan ug makiglan usa ka dakong larawan. Nan kung atong padayonon, kining larawan nga dako uyamot og kansang kasilaw maayo kayo may tungod sa imong atubangan. Ang dagway ni ana makalilisang may tungod niini nga larawan. Ang iyang ulo bulawan nga lunsay, ang iyang dughan og ang iyang mga bukton salapi, ang iyang tiyan og ang iyang mga paa tumbaga, ang iyang mga bitiis putaw, ang iyang mga tiil may bahin nga putaw ug may bahin nga yutang kulunon. Sa tantre 4 nagingon, nakita mo hangtod nga ang usa ka bato gisapsap nga walay mga kamot nga minglapdos sa larawan, sa iyang mga tiil nga putaw og yuta nga kulunon og nakadugmok kanila. Gisaysay ni Daniel ngadto sa hari nga ang iyang damgo usa ka larawan nga ang ulo lunsaing bulawan, unya kini ang dughan mga kaigsunan og bukton salapi, anya ang tiyan mga kaigsunan og ang paa tumbaga, unya ang bitiis putaw og ang tiil mga kaigsunan og makiglan may bahin nga putaw og may bahin yutang kulunon. Unya dili lang dito kay natapos, do na po'y nakita ang hari siyang damgo nga usa ka batong sinapsap nga minglapdo sa larawan mga kaigsunan og makiglan sa tiil nga putaw og yuta nga kulunon og nadugmok mga higala og maigsuon. Karon kung ato nga lantawon mga kaigsunan ang gisgutan ni Daniel, ingon siya, unya ang putaw, ang yutang kulunon, ang tumbaga, ang salapi ug ang bulawan nadungan pagkadugmok og nangahimong sama sa tahop sa mga sahog nga giukanan sa panahon sa ting-init og sila ginapadpad sa hangin sa pagkaagi nga walay dapit nga nakita alang kanila og ang bato nga naglapdo sa larawan nahimong usa ka dakong bukid og gipuno nini ang tibuok kalibutan. Nan kung imo lantawon makaigsunan, ingon si Daniel, kini mao ang damgo og ang kahulugan nini among isugilon sa atubangan sa hari. Ngadto na ta higala mga kaigsunan sa kahulugan sa maong damgo sa hari nga may tungod niya tong larawan nga dunay ulo nga lunsayng bulawan nga ang dughan og ang mga bukton salapi mga kaigsunan og makiglan ato nang pakisayran ang kahulugan nini. Niya mingon dayon si Daniel, ikaw o hari mao ang hari sa kaharian. Kang kinsa ang Dios sa langit mihatag sa gingharian sa gahom sa kusog og sa himaya og sa bisan diin nga dapit ang mga anak sa tao managpuyo, ang mga mananap sa kapatagan og ang mga langgam sa kalangitan iyang gihatag sa imong kamot og naghimo kanimo nga agalon kanilang tanan, ikaw mo kadtong ulo nga bulawan. Gisulti ni Daniel mga kaigsunan og mga kaiglan nga ditoa sa larawan mga kaigsunan ngan tuas damgo ni Haring Nebukadnezar kadtong ulo nga bahin mao kadto si Haring Nebukadnezar sa mao kadto ang gingharian ni Haring Nebukadnezar nga mao mga kaigsunan ang Babilonia. Nan karon kung atong padayonon og sunod kanimo motindog ang usa ka gingharian nga labing ubos kanimo og may lain nga ikatulong gingharian nga tumbaga nga magabuot sa tibok nga yuta. Nan kung ato padayonon pagyud nagingon og ang ikaupat ka gingharian mulig-on sama sa putaw, sanglit ang putaw magadugmok og makadaog sa tanang mga butang og sama sa putaw nga magapigsat niining tanan kini nga gingharian magabungkag og magadugmok. Nan kung atong padayonon pagyud mga kaigsunan og sanglit imong nakita
ang mga tiil o mga tudlo sa tiil nga may bahin nga yutang kolonon sa magkukulon og may bahin nga putaw kini mahimo nga gingharian nga gibahin-bahin apan anaan niya na ang kalig-on sa putaw sanglit sa imong nakita ang putaw gisakot sa yanang sa yuta nga kolonon og mingon nga ang usa ka bahin sa mga tudlo sa tiil putaw man og ang usa ka bahin may yutang kolonon mao nga sa gingharian malig-on ang usa ka bahin og gabok ang laing bahin og sanglit imong nakita nga ang putaw gisaktan sa mga yanang sa yutang kolonon sila musagol sa ilang kaugalingon uban sa kaliwatan sa katawan apan sila dili magakatapot sa usa ug usa sama sa putaw nga dili musagol sa yutang kolonon og sa mga adlaw ni anang mga haria ang Dios sa langit magatukod usa ka gingharian nga dili gayud malumpag ni ang gahom niya na mahabilin sa lain nga katawan apan kini magadugmok og magaut-ot niining tanan nga mga gingharian og kini mulangtod sa walay katapusan sanglit ingon sa imong nakita nga gikan sa usa ka bukid gisapsap nga walay kamot ang usa ka bato og nga kini nakadugmok sa putaw sa tumbaga sa yutang kolonon sa salapi og sa bulawan ang dako nga Dios manghitabo sa kaulahian og ang damgo matuod og ang kaulugan niya na dili kaduha-duhaan. Niya mga kaigsunan og mga kiglan, diha sa gisaysay ni Daniel nga kadto diaing nga usa ka larawan nga naa sa damgo ni Haring Nebukadnezar nga mga kaigsunan og mga kiglan nagrepresentar diay kadto sa nagkalain-laing mga gingharian. Mao to nga gisulti ni Daniel ngadto sa hari nga ang damgo sa hari ang kahulugan niadto sa umalabot nga butang og sa umalabot nga panahon og sa katapusan sa panahon mga kaigsunan og mga kaigalan. Kaya man gisulti og gipahayag sa Dios ngadto kan Daniel nga ang kahulugan sa damgo sa hari diha sa Daniel 2 mao mga kaigsunan nagrepresentar kadto sa mga gingharian dinhi sa kalibutan. Nga kung atong alantawon nga ang ulo nga mao ang lunsaing bulawan mao ang gingharian ni Haring Nebukadnezar mga kaigsunan og mga kaiglaan nga mao ang Babylonia og kining ang Babylonia mga kaigsunan ang gingharian sa Babylonia kung atong alantawon og susiyon nagsugod kini niadtong 626 hangtod sa 539 BC before Christ mga kaigsunan kung atong alantawon. Pagkatapos mga kaigsunan og mga kiglaan sa paghari ni Haring Nebukadnezar misunod ang paghari mga kaigsunan og makiglan sa Gresya sa kiniang Medo Persia diin niadtong 539 hangtod 331 BC before Christ gyapon. Pagkasunod diana sa Medo Persia mga kaigsunan sa Medo Persia katong mga kaigsunan nga kiniang tumbaga na katong sa tawagan kung atong alantawon mga kaigsunan ang ulo mga kaigsunan og makiglaan mao man ang gingharian ni Haring Nebukadnezar sa bulawan nga siyang paghari sa Babylonia mga kaigsunan niadtong 626 hangtod 539 BC paghuman kadto na pong bukton og dughan nga salapi nga mao ang Medo Persia nga naghari niadtong 539 hangtod 331 BC. Pagkatapos nining paghari sa Medo Persia nasundan na pod sa paghari sa Gresya niadtong 331 hangtod sa 168 BC. Pagkatapos sa Gresya mga kaigsunan og mga kiglan ang ninghari na pod mao ang Roma diin imong makita kadtong sa larawan nga nakita ni Haring Nebukadnezar nga mao ang bitiis mga kaigsunan og mga kiglan nga putaw kung atong tan-awon mga kaigsunan og mga kiglan kung atong tan-awon ningon ani putaw o kini ang ingon ani mga kaigsunan naghari ang Roma niadtong 1068 BC hangtod AD 476 mga kaigsunan og mga kiglan. O pag-abot na dito sa tiil sa mga kumagko mga kaigsunan og mga kiglan nga mao ang kiniang yutang kolonon nga may kanang putaw nga may sagol nga yutang kolonon mga kaigsunan og mga kiglaan
ang katapusan nga gingharian nagrepresentar na kana sa ato nga kapanahunan. Unya, dili lang kay dito ara nakita ni Haring Nabukadnesar. Duna po'y nakita si Haring Nabukadnesar nga usa ka batong sinapsap nga diin kadtong usa ka batong sinapsap mga kaigsunan nagrepresentar kadto kang Ginoong Hesukristo nga mo'y magabungkag sa tanang mga gingharian nga nagahari dinhi sa kalibutan og magtukod og iyang kaugalingong gingharian ng Dios nga walay bisan kinsa nga makabuntog mga kaigsunan og makiglan. Ang bato nagrepresentar sa second coming of Christ mga higala og maigsoon. Brother, ikaw nga nagatangutana niini nga maong pangutana mao kini ang kahulugan sa maong damgo ni Haring Nabukadnesar ang mga kaigsunan og makiglan nga kadtong ulo sa bulawan mao ang paghari ni Haring Nabukadnesar og kadtong kini ang dugan og ang kabukton nga kini ang silbo na kaigsunan mao kadto ang paghari ni Hari Cyrus the Great na kaigsunan og makiglan. O nga, pagsunod niya to, katong kini ang katong hawak mga kaigsunan or tiyan. Kung atong tanon ang bronze, nagkini ang represent kadto sa paghari ni Alexander the Great. O nga, katong tiil nga putaw mga kaigsunan og makiglan nagrepresentar kadto sa paghari sa Roman Empire nga si Julius Caesar og Augustus Caesar mga kaigsunan og makiglan. Kung imong lantawon og susiyon dito gipadayag mga kaigsunan og makiglan gipakita sa Dios dito sa pananawon o sa damgo ni Haring Nabukadnesar ang mga pagpangitabo sa kalibutan sa umalabot nga panahon o sa katapusan sa panahon nga sa diin mulabay ang mga paghari o ang paghari unya musunod ang paghari sa Dios nga dili na mabuntog mga kaigsunan og makiglaan. Kung ato nga lantawon og susiyon mga kaigsunan og makiglaan diha sa damgo ni Haring Nabukadnesar gipadayag sa Dios mga kaigsunan og makiglaan ang butang nga magpangitabo sa ato nga kalibutan nga mo abot pareho sa paghari ni Haring Nabukadnesar niabot ang katapusan dunay nipuli na pod nga mihari sa mao nga paghari ni Haring Nabukadnesar hangtod sa atong kapanahonan karon. O kung atong lantawon ug susiyon naa na ta sa tiil mga kaigsunan diin gitawag og divided nations didto sa kini ang damgo ni Haring Nabukadnesar og kining butanga kay naa tas katapusan naa ta sa katapusan na nata sa tiil mga kaigsunan og makiglan nagpasabot kini nga ang sunod na niini mao kadtong batong sinapsap nga mubungkag niining tiil sa larawan og kadtong batong sinapsap ang girepresentaran nadto ang ikaduhang pagbalik ni Ginoong Kristo mga kaigsunan og makiglaan. Kung ato nga lantawon og susiyon mga higala kining gipakita nga kahulugan sa damgo ni Haring Nabukadnesar ang gisulti ni Daniel miingon siya dili kaduha-duhaan but pasabot mga kaigsunan og makiglan kining mga butanga magpanghitabo gayud og naa natas sa katapusan nga gingharian naa natas katapusang kapanahonan wala nay lain pa nga mosunod nini kundili ang mosunod nini mao na ang pagbalik ni Kristo og siya magahari dinhiya sa kalibutan mga kaigsunan og makiglan. Hinabigala nga imong nakuha og nasabtan ninyo ang ato nga mga explanation bahin nining Daniel 2. Alang pas paghatag dugang pagpasabot nining mga butanga mga kaigsunan og makiglan akong ang panahon akong ihatag kang Brother Libby Clavis. Okay, padayon ka higala nga ito sunahan, no? Ato ni nga lantawon makadiyot ang ato nga screen. Okay, niya si Melion Silasol. Good morning, Brad Libby. Watching here, Kampurog, Bilya Balite. Niya po, okay, niya si Roland Nere. Okay, ato tahigala, niya pa yung misay ay salamat kayo, Bradisaw, nga matinawan ang tanan kaigsunan sa Tibok Pilipinas. God bless you. Okay, ang pangutana ni Brother Meliod sa Brother Gino, no? Brother Gino, nangutana. Okay. Ang imong pangutana,
bahin ka na sa nasuwat diya sa Daniel 2. Ang Daniel 2, kung imo na nasabtan o gayo, makaingon ka nga ang Biblia di ay mo'y gitawag og history in advance. Wa pa nahitabo, recorded na sa Biblia. Recorded na sa Biblia. History nga naguna. Nga naman kay ang Daniel 2 sigala naglarawan sa mahitabo ning kalibutan na gikan sa panahon ni Daniel hangtod nga mabalik ang atong Ginoo. Nga naman, tungod kay si Daniel, nining bahina, mao'y nakasulbad sa pananawon nga nakita ni Hari Nabucodonosor. Nasaysay naman to ni Isaw nga ang ulo sa mao nga ang kadtong usa ka larawan nga dako kay nakita ni kay Nabucodonosor. Ang ulo nagkahulugan nga sa usa ka gingharian nga mutindog nga nagrepresentar atong ulong bulawan. Ang dughan ug ang duha ka mga bukton silver to sa lapi nagkahulugan kadto sa ginharian sa Medo-Persian Empire ni adtong tuig 538 hangtod adtong tuig 331. Anya dayon gipukan ang ginharian sa Medo-Persia o ang pukan mao ang ginharian sa Greece. Greece yan atong tuig 331 BC. Ang hari sa Greece ni atong panahon mao si Alexander the Great. Anya ang BTS nga puthaw nagkahulugan sa ikaapat nga ginharian nga motindog sa tibuok naong sayuta. Og sa katumanan, human sa Greece, ang mipukan sa Greece, mao ang ginharian sa Roma. Gitawag og Roman Empire. Nagsukad siya sa pagkahari ni atong 168 BC. Hangtod nga ang hari sa Roma natong panahon mao si Julius Caesar. Hangtod nga nataw ang atong Ginoo, hangtod sa iyang kamatayon katong sa panahon nga siya nalansang sa cross under the Roman government man to. Ang Roma may nagbuot sa tibuok kalibutan adto, mga nasod siya nagbotanan. Anya ang Roma mga higala natapos iyang pagka gitawag og Roman Empire niadtong tuig 538 AD. Kaya ang Roman yung panahon nabahin mga higala sa Napulo ka mga kingdoms. Nagkahulugan nga ang tiil sa larawan dunay napulo ka mga tudlos tiil nagsimbolo sa napulo ka maginarian nagkabahin-bahin. Anya diha sa tiil niya sa lapa-lapa naay puthaw og yuta nga kolonon. Nagrepresentar pod sa mga ginharian, mga nasod ning kalibutan nga dunay mga nasod nga ang kalig-on sa mas puthaw. Lig-on kayo kay puthaw. Napoy nasod nga ang kalig-on samara sa yuta nga kolonon. Huyang kaayo. Mao ni larawan sa maong amo ni mga parts sa maong larawan. Ang last mga higala kita ni karon sa lapalapa. Ni atas maginarian og mga nagkanas, mga nasod nagkabahin-bahin sa kalibutan. Ang puthaw og yutang kolonon dili gina magkasagol. Boto pasabot nga ang kahimtang sa kalibutan di na mobalik ang nahitabo datong upat ka pasunod nga mga kingdoms: Babylon, Medo-Persian Empire, Grecian Empire ug Roman Empire. Karon nagkabahin-bahin ang naong suta. Mao nay talan-awon. So mo nang gitawag di ang Bible of history in advance mga higala.
gisaysay nandaan ang pananahon o niya nagsunod-sunod ang katumanan. Unsa may wa pa natuman sa pananahon? Ang wa pa natuman higala ang bato nga gisapsap nga walay kamot nga milapdos sa larawan gikan sa tuol. Gidugmok ang larawan mahigala sa bato. Matingala ka nga ang bato mo ni dugmokonon sa puthaw, pero niining panahon na ang puthaw gidugmok sa bato. Puthaw, tumbaga, gold, silver, nahimong sa mas tahop o gipadpad sa hangin o walay dapit ka napalga na lang kanila o ang usa ka bato nahimong usa ka dakong ginarian. Kinsa man ang ginariana gikan sa langit nga mao ang ginarian ni Kristo, si Kristo mong hari mahigala. Mao di hinungdan nga wagi nakahimo sa pag-asdang pagsukol kaniya. Kay ang maong bato mao man si Kristo. Sa atong mabasa sa unang Korinto 10 versikulo 4, ang maong bato mao si Kristo. Mula na iwa pa natuman ang pagbalik ni Kristo ning kalibutana. O niya, mabuti na hinungdan ka na mabasa nimo sa Juan 6, pinadayag kapitulo 6, 14 at 17, nagingon diha ang atong mabasa nga mga hari sa yuta, mga kadagkuan, mga general, mga taong kusgan, mga dato o ulipon o taong gawas, monago sila sa mga langob, pangpang, nga di sila makatutok sa pagtanaw sa hari gikan sa langit kamo si Kristo nga sinapwan sa panganod o sa inabadan sa dakong kahom ug himaya. Managminatay ang mga tao ning kalibutan na mga hari ug uban pa boto pasabot tanan nga mga dili andam managminatay inigbalik ni Ginoong Jesu-Kristo. So wa pa natuman ang bato na lang sa kahulugan sa pananahon. 99% natuman, 1% na lang ang wa pa natuman mahigala maong pagbalik sa Ginoo. Busa kay nangatuman naman ang 99%, 1% na wa pa natuman ang pagbalik sa Ginoo. Ugma-ugmao na lang higala. Hapit na yun mabalik ang Ginoo. Niini nga pananahon, nagtugan ka na to, nga di na madugay balik ang Ginoo. Muna ato nga basa sa pinadiyag, 22, City, 12 o versikulo 20. Gisubli yung katulo diha ni Ginisos nga si Jesus mingon, mabalik ako sa di madugay. Bulahan ang nagtuman sa giingon ni ining libroha. Bulahan ang nagtuman sa gisugo sa Dios balang kasulatan. Maora ng mga tawhana unya ang dalhob langit katong matinumanon. Maabtan sa pagbalik ni Kristo matinumanon. Manang karon mahigala atong andamon atong kaugalingon tungod kay ang Ginoo hapit na gayod mobalik. Og buot sa Ginoo nga kun mahimo kitang tanan makauban kaniya aron makapuyo ninang tuloy-anan nga iyang giandam alang kanatong tanan. So mao nay nahitabo no muna ang kahulugan sa pananahon nga nakita ni hari nga Nabucodonosor. Muna yung mga kahulugan higala nga buti pasabot nga atong andamon, atong kaugalingon, no? Aron pagbalik ni Hesus, siguradong makauban ta kaniya. Manong po tayo, mag-ampo ta mahigala. Amahan na mo na sa mga langit, salamat o Diyos o yung pagpakiguban. Salamat sa iyong mga tulong, paguti nga magpabirin ka itong buhi sa panamdaman, magagiya ka na magkanan tayo magbiya kanino, kini among gisalig nga madaya sa Yesu Kristo nga maragalas. Amen. Okay, sa ngalan sa Tulumanon, sa kini amay balita o kaniyong tanan ang mga sukik pinalanggan ti Panginoon. Sa ngalan sa Brother John Dito, Brother Joel Pirana, kini mahigala, Brother Isao Dihito, o ganato si Brother Nas, ng Sinadura, o kinusab si Brother Libby Clavis, magaingon dagang salamat o mayang buntag kanatong tanan.